Sa mga kapobre, may hapon. Karon magkuan mag hakot kami sa mga butang dito, magbutang dire sa among palasyo nga gamay, bahala gamay. Basta naa. Hakot ta gamay. Yo, what's up mga kapobre? Lagi na hinay na mighakot og butang na mo. Nya, dala mo mga butang oh. Dapat dire. Oh. Nya, napang bata ang hilak. Among ginag-apil. Bili na kong inahan dito. Dito nagkuan naghakot siya sa mga butang sad. Puli-puli mighakot kay wa ko kahibaw sa ubang butang niya ngadto nga maoy hibaw nga maoy hibaw nga wa ko kahibaw nga iya pa pud butang siya mo naghakot. Ari sa kay murag hilak ng bata. May gabi mga kapobre. Nani mi diri sa mong malay nga bagong human nga wa pa gid na human. Ya, luto sa kong panihapon kay nakaluto na kong kanon. Pero wa pa sudan, luto sa sudan. Oy, what's up mga kapobre? Manatag luto. Ya. Pagpangaon na mo may kuwang. Ani gining kinabuhi sa kabos nga dinaog-daog sa kapobrehon. Hindi na tama na akong vlog, iswawas akong kan Siya na ni plus. Nagutom akong vlog, mubo na ba? Katra ginagmay niya. Palihog subscribe dia sa upang maka-subscribe. Bye bye.